So guys, what's up? Makontent ni taron sila Bantiyong. So magkita-kita ta kadto sa luyo. Tutuan kadto atong paano nun nga Bantiyong. So guys, paano masabi? Gold bar na dito sa pizza. gold coin. So guys, basta please kayo Bantiyong guys. So atong ito guys, mawali atong i-ikaw sa atong social distancing. Guys, kita kaon niya. Guys, nami sponsor ni Security Service. Mawali ang mga Bantiyong guys. Freeze na freeze pa, gikan pa sa punuan. Paano masabi? Kingon ron, ikabot dito sa among binyo. Muna yung kauban guys. Michael. Double kill. And Soyski. Enemy has been slain. Guys, abot na sa itong binyo guys. Ma-prepare meron sa magpanit ani guys sa freeze Bantiyong. Gisalo na nila mo niya, parisa na ng Senyorita Sardines. So guys, paabot lang sa pila ka oras guys, kaya magluto namin. So guys, sunod na to ang ketchup. Kinilo nga ketchup. Ibogya. So guys, paabot na tayo pipila ka oras kay silbiyo kayo pa wala to.
gini magkinamot ka, Jo. Lagi ni mo makuha ang lamig nga timpla. Smoky Mountain!